Panalangin alang sa mga amahan. Ginoo, balaang Amahan namong tanan. Isangyaw ko ang imong ngalan. Gisimba ko ikaw, dalahigon ka sa tanan, hangtod sa kahangturan. Akong gipangamuyo karon ang mga amahan dinhi sa kalibutan. Sila nga gitugyanan mo sa gasa nga mosalamin sa imong amahanong gugma kanamong tanan. Hinaot hatagan mo sila og igong kusog ug maayong panglawas ug himisog nga panghuna-huna nga magpabiling lig-on ug takos sa pag-atubang sa mga hagit ug pagsulay sa kinabuhi. Nga magpadayon sila sa pag-aginod sa dalan sa katarong. Nga manguna sa pagpaambit sa gugma, kahusay ug kaangay sa matag panimalay. Palihog buligi sila sa grasya sa kaligdo nga mangulo sa matag pamilya ug panimalay, uban sa ilang mga kapikas sa kinabuhi ug sa ilang mga anak. Kung nag-inusara na sila, hinaot sa samang higayon, mapuno usab sila sa gugma, pagsabot ug suporta sa ilang mga gikinahanglan, aron magmalampuson usab sila sa ilang mga laraw ug tinguha nga nagsubay sa katarong. Lamdagi ilahang panghuna-huna sa tanang higayon ug sa tanan nilang desisyon nga unta magsubay ug magsunod sila kanunay sa imong pagbuot. Daghang salamat, Ginoo. Hinaot nga padayon sila mugunit sa ilang pagtuo, pagsalig nga kanimo hangtod sa hangtod. Luwasa kaming tanan pag-abot sa panahon. Amen.